What's up mga kabaro no? Karon mga kabaro no, bago lang mi ambot ni Mrs. Gikan mi og matina closing isundo na ako sa mga kabaro no. Expa karon sa daily routine nato matag gabi O ka vlog ron mga kabaro no kay unang-una na kutas ko sa grabing inita rong adlaw mga kabaro no. Kay ingon jud ko nga di man pareha to mga niaging mga adlaw nga dili man kayo init. Kang grabe gid sa kita. Ang tawi balak mga kabaro mag-vlog ko kanina sa may NHC buhangin. Apan pag out na ko pag alas 3. Kaingon ko wow. Grabe ang init mga kabaro. Di mabangbang. Nya karon mga kabaro no. Luto mi kauban ni Mrs. Hey, mine. May ni magbaro no kay tabangan daw ko niya og luto. Tindog lang siya nato ning camera no. Oops. Okay. Kamay na ka, no? Kamay lang lagi. Gabi nahurot to gabi? Wala. Ha? Ipakaw na ako sa iri. Oy, siya. Ay naglaba ba day kamay? Oh ba? Oo nga tayo labo. Asa na mo? Yaki day. Ano? Pasig ID. Di kabo ko eh. Uy, kalami sa... Masari mo na, Main? Tara to mga kabaro. Salad na lang siguro. Lada daw? Salad na lang siguro prito, Main? Ha? Oo, huwag sabaw. Malay man. Bitaw na. Salad Ikaw? prito na lang siguro. Ano? Na mga kabaro. Bili Sa pila ni, Main? 5. 5 lang ni? Uy, kamuti tops. Kamunggay. Pilang kilo ni mangga? Kini. Pilang kilo Tag ni Main? 75. Ha? Tag 75. Muto eh. Nya, kini. Pila ni? Tag 7. Pipino nya. Coba dia. Asa mo tayo magiging ng braso dito? Kini. Ay, udah ko udah mga kabaro. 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 Malas sige. Oops. Nagulan na tayo sa tataran. Kabaro. Pila ni may midjan ni man 3.1. Bukat man. Duy, bukat uy. Mahal biya ni Kim Nasugi. Baro no, kilisa na ko ning kaya walay oras luto tatanan. Kay dala kaon ni para way putol. Ay nani kamunggay da main? Ay kamunggay. Tanga day. Ko pa rin namatay? Okay kay day. Gimay ra ko kanon giluto. Hello. No, ay namatay ang uban mo no. Okay pa man na. Okay man yun. Di man yun. Wala bitaw ni Ikuan. Pilang kilos luy aron main? Umbot. Basta. Kuha lang ka. Very good. Matatanatan 270. 270. Pati ang kanang mga. Pagkaila. Okay, mahal man ning ganyan ka mahal ang lasugi. Nga baro no mga amo itong ipang Sabaw, magsabog. sabot ka dali ra man na. Nya kilo pa ta? Ikaw. Nya ko bi. Tabangan ta dali. Ikaw sa sabaw main. Ikaw sa sabaw. Ayun tara aja ka. Na magbaro no. Ang matabuan ni magbaro hapit midya no, midya kilo nga malasugi. Ang matabuan ni prito, sabaw ug kilaw. Okay? Diri lang kamera mga kabaro no. Kay okay. Oops. Wala yung sabuan ni Umay.
ba? Eh, tama na ni. Tama na Ano na. lang. Sarapin naman, sabaw. Sabaw. Magsalad pa tao, ugma na lang ng salad. Tugma na ng salad. Yan, prito. Fine. Mm. Ay, wala kang sabaw. Pagkaliwa. Yung prito, ganun sila. Sumpad. Yan, isa ulit ka na ako. Kaya mo lang yung pagkakaliwa. Yung magbaro, no? Magluto sa iyo magbaro. Kuha ng tawag ano. Ayaw, di makita. Di na, kini kuha. Kuha ni kana. Hindi siya. Okay? Ikaw lang. Ikaw na lang. Tirada. Sige. Na magbaro, no? Pamprito, tag sa ni Mrs. Nya, na ko slice dire kilawon. Nya, naapoy pansabaw mga kabaro, 4 ka hiwa. Duha ra mo gud mga kabaro, mo ning Iya na kamingming, uy. asing Ah, dara, oh. ay kami. Ugma na ng salad man. Mm. Mas kabig. Hmm. Uy. Wala pa na yan. Tulong-tulong sa pagsulong. Sa. Uy, luya to. Sa ito may luya. Luya. Nanang luya dia sa kuan. Okay, kini nga luya to gamiton. Na, ibutan na dito may no. Mga lamas may panili piki diri may. Ako na. Ah. Ano? Nga, baro no, na-slice na nato itong kilawon. Kilawon, ya, ang among sinabaw nga gamay. Nga, baro, duha ra mo gud ni Mrs. niya. Nagkuha na lang. Prituhon. Sa main? Lemon. Ano, nilimon. Sino yung oras? 10 minutos na. Sige, pizzaharon main, 22. Mm. Pizza 22.
Tama nga yung gasin mo. Sa iso ni Madaan? Kaya buta na ko sa sarap. Katang lamihan namin ba? Ano mo yun? Oops, kamay lang mantika. Ayan. Butangan natin. Asin. Kamay lang asin mga kabaro, no? Hindi na daghan nun. Kaya kung daghan mo siya asin. Oops. Ngayon sa labang tayo. Alas bigas. Kamay lang mo asin. Yeah. Butangan mo o paminta gamay. Tayo paminta, no? Uy. Sama sa konsulti mga kabaro, no? Nga kining kabaro vlog kasagaran gini og gabi nga upload kay mama ni amo ang kuha ni Mrs. Tawag ni banding amo ni Mrs. Kada gabi gid mi magbanding. Sa morning kay wala may Duty. chance. Sigay naman panglakaw kung kuan. Panarbaho. Atong isda man gani lunod mo. Nana ang tanglad. Wala pa. Nanang ladra. Ang katong kuan. Unsa man? Kamunggay. Wala pa. Dugay pa. Wala na ikuan Bombay. Sige na. Wala Bombay. Wala lang Bombay para gamay lang gud half lang. Para lami. Lami magini siya kay malusog. Para sa kuan. Wala sa kasi. Wala. Wala sa. Now. Ay, sa kuan ni kilaw. Oh, sa kilaw. Isa. Sige na. Pero natin yung comment tanit. Ayaw lang. Mas may man para sa din ba? Ay, Nangi lang ka. Ha? Lain. Nangi ka unon. Dili good. Mama to ilaw kay. Fresh ko no. Ilagay na sarili ding kuan day man, gulayan. Oo. Kada ko sa area sa Eden. Dito no. Di ba naman to sila? Wala lang pa nagato sa vegetables yun. Wala ka wala ba dito ah. Pero kung asunon, bugay pag inig uli. Nga kung kuan ano ng battery. Uy, sinama na yun. Gamay lag asin. Oh, Ay, ito na. Tama na. Ayaw buta ni. Bitsin yan ha. oh, wala bitsin eh. Sana. Kuha namin. Fish cube. Ay na uy. Gamay lang. Kalam yan yung nasubi. Gamay lang. Abot tangan yun. Oo, ay na lang. Ito ba? Gamay ra kayo. Oh. Para pang palasa lang. Lasa man naman. Ay, dili ka. Pampa view. Dili gyud. Kuan din siya. Pwede na ka magbitsin. Ayun. Oops.
May na dyan. Tapo. Tapo. Ini basta. Ah, Dali na, tapon mo. iyo, wag mo. Oops. Uy. Feeling na ako mag-ulan. Muna. Uys. Main, nakaisa ka man gamay. Ay, ugma na lang na. Banana. Hmm. Okay, mangga ka ugma og saging. Ah, iya, uy. Para pwede na siguro balihon yung kwan. Oh. Wow. Pula kayo. Saan may brito? Pulali. Oops. Okay na yung tanglad? Ay tamugay? Gamay na lang. Atong bang gusto sa kwan, men? Nasa. Aray. Kaya mga kabaro, no? Lahi ay magkilaw. Kaya ang kining luya, amo siyang kudkuron. Dili na mo hiwaon. Kaya mas mapilo na din mo kung Nasa. ang lasa sa kilaw, Ang halang sa luya. ang halang sa luya. Nandun na kamo kayo, May. Ah, tama na ni? Tama na. Hey. Uy. Yang baru no, muni mi lami aning luya nga pagturon gid siya kay rani oh. Pino kay siya mga kabaro. Yeah. Wala pa kabukan. Ha? Dili yan, arama na. Ay pa lang. Testing. Submerge. Okay, mukait ba yan? Ah, sige. Good.
Luto na mo ang Sabaw. sabaw mga kabaro, no? Parang ko ni kinilaw, prito, sabaw. Di ka naman kasugba. Gabi naman. Hindi mo kunin ang ay subahan. Magani, no? Piningay isda, no? Ah, mga kabaro. Una mong sinabaw niya. Pipes. Ang among pinirito Hala, mga hala. kabaro. Pula tayo. Kina? Hmm. Yanda ng lamisa, kaya mga karon. Luto na kuan? Kanon, wala pa, no? Wala pa. Gamay naman. Gamay na lang. Dali yan ang luto sa bawang yan. Ano nga sa? Kira Wala kinabuhi. ko kina ng pinito ngayon ba? Ah, sige. Uy, butan niyo ba yung pinagya? Dito. Ayan. Paghihaon ko sa pinito main ba? Ilitsyo na sa plato main. Ah? Paano nga? Oops. Wow, pula kayo no? Wow, ako baga rito. Ay, magbaro no? Dali lang kayo kung magpinabangay gid ang mag-asawa luto. Nasuka. Sukhan? Suka. Sukhan. Kamay na siguro yung sulihan eh. Okay na. Okay ka na. Kamay ba? Tama ra na. Sarang. Eh, akong gibutang dito. Ay, ito rin ito ba? Pwede. Sa'yo, kay pudang si Mingming ba? Ngaring siguro siya. Ay, ang mga amo. Nagtanaw-tanaw naman siguro na siya. So, Gawin. baluto. Ayan. Oops. Yeah, mga kwaro, no? Nandagway sa mong pinarito, mga kwaro. Yeah, kinilaw, sabaw. Karon mga kwaro, no? Atong ato siyang oops. Uy. Ato siyang i-mix, mga kwaro, no? Ang kilaw. Okay na. Ilag asin gamay. Sige, naku mo yan. Luto na rin ganon? Oo. Ano? Lamangan eh, murag wa aray 40 minutos ko ang vlog ron ba? Kapanihap ko na to. Dali ra lagi ron. Duha mo no? Mga wala daw, kailangan na to. Hmm. Hmm. Halang? Unsay halang? Basta halangan? Oops. Ya, para may Halang kayo? Tama ra. Magpakuha ka kamera. Eh na. Ikaw na lang. Sige. Dali na tayo butang. Sige, masikanin mo no? Dili eh. Dili lang.
Magita. Oh! Ay, kainit. Hindi Ay, siya. ipang cellphone mo. Yan mga kabaro, no? Main, pangalaman. Nami sabaw nga isda. Sabaw sa malasugi. Na mga kabaro, oh. Tapos may kilaw. Wow, kalamis kilaw. Prito. Among prito nga pula kay mga kabaro, oh. Malasugi. Yan mga unta mga kabaro. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ano gani ba? Namigit kong malasugin. Nailagid. Amen. Sino ba kaprito? Kilaw. Alam niya, so, eh. Hmm? Namigit ko ba? Buyag. No? Higo ba ito? Ang kalahipon niya kay Prisco ang Tanan. kamunggay. Mingkay. May, tas mingkay. Doon na ganito. Langan ka? Parang suka. Lamig ba? Kaya lang basta dito tuhon, no? Basta pinaya lang ang kayo may, no? Kaya rapulahon. Crispy siya ba? May ang kila, no? Nakakabaro. Yung sabaw. Wala naman yung sabaw. May sabaw. Tamayin. Hindi kayo. Usog kamunggay. Ang kalamihan niya kamunggay ba kay Risco juga may, no? Ilaw. Mura rata ka sa Judnix.
Ah, Ngayon, hindi mo ito malasog eh. tuna na no? Ah. So, ni mahal naman sad sila. Ni mahal naman sila. Ang Ang Junix. The same lang ba? karon, Ikaw sa paminaw mo. maraming sa kita na ko. Pero tama naman. Gawas akong singot ba? Cute kayo mong kuhan mga kabaro, oh. Pang sabaw. Dua raman ta. Dahil mo good me. Yes, boy. Preskong tanglad, preskong kamunggay, preskong isda. Gatis sa 217 mo na natungkuan. Mangga. Mangga ug ang pam. Ang kadong sa pangsalad nga. Ay, oo, tama, no? Para huma, no? Yan naman tayo kapag isda pa, no? Ano, ito, magsalad to, mas kabi ugad to. Ang kato rin sa idin mo yung tanong dito nila. Mga prutas, itong mga gulay. Prutas ug gulay, mga lettuce. Wala na. Banto dalami kayo, no? Buyagan sa baw. Panalo. No, rice. Hindi ako sa rice. Ano? Gamay lang. Wala tan pa man na. Tulog akong singot. Takbo. Ganyan sa... Ay, nakaon eh. Tulog yung singot ba? Ay, Android. Payo. Uy, ba no? Oh. Sige na. Ba natin? Ay, regarding kay Real. Hala, oh, pastilan. Uban na lang di. Na, ang pasbook dito ah. Nagibili na ako dito ah. Karon pag-out ako, wala ko nakuha sa entrance. Huwag mo ka lang. I-text na ako, okay ka. Nga dahil, yung sa dahil yung dahil. Kung pila lang to. Kay Tuwa mo. tunga daw mi. Nga daw. Ngambot niya. Umbot lagi kung pila po to. Kita makakasya ang kuwan. Ano yung bugas no? Basta dili na taon. Kaya taon ni mo sa... Hindi naman mapili ang lamig. Hindi sa bawman ta. Narugin sa puno. Basta yung nga nilagay nga kuwan. Sutokil. Malasugi ba? Sa lusugin na. Yun ang barato naman din ang kilo niya kung buto na nung ingat ani kadaghan na para sa mga duwa. Grabe singot talaga eh. Ulipod ba? Saan kayo?
May towel ito. Ito nga na ito. Hmm? Ito nga na ito towel. Sigot po ka. Ha? Hindi. Sigot mo na. Oh. Ano yung makbarong ang sudan nga. Magawas gid mo singot kayo ng una. Sabaw palandaan nga. Parisan og kinilaw. Ah. Pero di pa ni dili pa dabay sabol nga kagabi ipog kamot kilaw. Ano? Let's go. Makaisda. Ako. Ahal maka. Kamu prutas. Mm. Tag-isa yung dalang mangga. Oh. Nakakabaro. Dagan pag nabitin. Tag sa tanim pula kayo. Hmm. Amis siya yun? Hmm. Sabi ko lang mga tamis. Sino yung ano? 20. Basta dito lagi sa kuan. Ulas. Unang ako ulas na lang gyud ko mo naog. Pagkahuman, tabukon lang mo siya, dali ra kayo siya kuanon, basta makasakay mangyapon dayon ko ug jeep. Ganyan, di man traffic light man no? Mm. Yung na diba? Barato gud dira sa may katong sa may Talong Police Station. Yeah. Magsusod lang ko sa tabok. Hasulan ko sa tabok-tabok ba? Yung na man, dali. Malang niyo. Hindi, naman. Tama na ko. Kini lang ko. Tama na ko. Ay, kani lang. Namahurot na eh. Dili tamis no. Ay kana, kanila lang no. Oh. Thank you. Babal ito bagay, ang pagluto ay putol, kahon. Kuni mga kabalo no, ang banding na mo ni Mrs. pag gabi luto, kaon. Gabi rin magkuyo og kaon. Kay buntag, usay sabay sa kuha, usay maguna jud ko kasagaran. Thank you Lord. Nya usay na ako. Lagot na? Ay, lagot na. Nya mga karon no, humanamig ka, umano og kaon si Mrs. Nya padala siya kay hini mo nang kaon ng Mrs. Good. Yawen. Bye mga kabaro. See you next vlog.